Karon adlaw sa Lunes sa ikanapulog-lima nga semana sulod sa tuig. Ang pagpas-an sa krus o pagsunod kang Hesus maoy tinuod nga kahulugan sa pagkatinun-an. Mao kini ang katapusang sukdanan sa pagkatinun-an, ang andam nga paglahutay sa mga pag-antos ug mawad-an sa kinabuhi isip sangputan sa paghigugma kang Hesus ug sa paghigugma sa tanan nga iyang gihigugma. Ang pag-antos ug mawad-ag kinabuhi miigo sa kinauyukan sa tawhanong kinabuhi. Radikal ang kinaiya sa tawag ni Hesus. Nanginahanglan kinig daghan tungod kay naghatag man kini sa tanan gayud. Ang pagpas-an sa krus nangahulugan sa atong paglimod ug pagdumili sa kaugalingon tungod ug alang sa mga gigutom ug mga masakiton sa nanginahanglan natong mga kaigsuonan. Busa daghan ang mga paagi diin makapas-an kita sa krus. Gikinahanglan nga mabinantayon kita sa Espiritu Santo aron maila nato ang buot niyang pangayoon ug ipabuhat kanato. Pamalandong. Giunsa man nako pagtagad ang mga krus nga moabot sa akong kinabuhi matag adlaw? Andam ba akong mulahutay sa akong mga pag-antos bisan hangtod mawad-an ako sa akong kinabuhi? Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Unya may bag-ong hari sa Ehipto nga wala masayod bahin ni Jose. Miingon siya sa iyang katawhan, "Tan-awa ninyo, daghan na kaayo ang mga Israelita ug labaw na sila kakusgan kay kanato. Busa mangita kitag paagi aron dili magdugang ang ilang gidaghanon kay tingali unyag sa panahon sa gubat mutipon sila sa atong mga kaaway ug makig-away kanato ug unya mobiya sa nasod. Busa gibutangan nilag mga kapatas ang mga Israelita aron pugson sila sa pagpatrabaho sa bugat nga buluhaton. Gitukod sa mga Israelita alang sa hari sa Ehipto ang mga syudad sa Pitom ug Rameses aron himuong tipiganan sa mga pagkaon sa hari. Apan sa diha nga mas daog-daogon sila sa mga Ehiptohanon, misamot hinuog kadaghan ang mga Israelita ug nakatag pag-ayo sa nasod. Busa gikahadlukan sa mga Ehiptohanon ang mga Israelita ug giulipon sila sa mga Ehiptohanon. Gilisod-lisod sila pag-ayo sa ilang pagpuyo pinaagi sa paghimo kanila nga tighimugtisa o gipatrabaho sila sa tanang matang sa lisod nga trabaho sa walay kukaluoy. Unya gisugo sa hari sa Ehipto ang tanan niyang katawhan. Ilabog ngadto sa suba sa Nilo ang tanang batang lalaki nga Hebreo nga bag-ong natawo apan ayaw iapil ang mga batang babayi. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Kung wala pa makig-uban kanato ang Ginoo, pasultiha ang Israel kung wala pa makig-uban kanato ang Ginoo sa pagsukol sa mga tawo bato kanato ila unta kitang gilamoy nga buhi diha nga ang ilang kapungot na haling bato kanato. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Unya malumsan unta kita sa katubigan, mabanlas unta kita sa masulog nga sapa, lapaw kanato maharus unta kita sa makalilisang nga tubig. Daygon ang Ginoo nga wala magtugyan kanato nga lawog sa ilang mga ngipon. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo.
Giluwas kita daw usa ka langgam gikan sa litag sa mga ngayam. Nalugti ang litag ug nakalingkawas kita. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko, kundili espada. Mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babayi ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babayi ug ang ilang ugangan nga babayi. Ang labing mangilad nga kaaway sa tawo, maura unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako, ug kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mopas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako, ug kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tawo tungod sa iyang pagkamaayong tawo, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tawo. Ug hinumdumi kini, kadtong magpainom bisan nalagbog ng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayud. Human pahimangnuin ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, mibiya siya ni adtong dapita ug miadto sa kasikbit nga mga lungsod aron pagtudlo ug pagwali. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.